Gahapon na human ang atong panahon sa pagkabanhaw ng mga kasalugan. Pagbalik ta sa ordinaryo nga panahon, pero karon pista siya. Pista o solemnidad sa pagsaulo ining pagpala ni Jesus sa iyang Espiritu Santo, iyang isaad ngadto sa mga tinun-an, the descent of the Holy Spirit, the third glorious mystery. Kadtong niaging Domingo, ascension o pagsaka sa langit sa Ginoo nga muna ikakabatan kaadlaw gikan sa iyang pagkabanhaw nga kung to complete the date kadtong ta before the Sunday kay pitsaon naman sa ulog kadtong 29 sa Mayo mo ato po sa ulog sa ascension o pagsaka sa langit tungod kay di pa Domingo. Ang Domingo may atong panahon sa naandan nga mga atong pagsimba o sa gihug siya sa Domingo sa June 1. Unya kining background anay sa Pentecost. Kining Pentecostes matud pa sa Leviticus 23 16 ngadto 17 nga kanang 50 pinta, no? Di ko nga pinulungan. Ika-50 kaadlaw gikan sa Passover nga pagsaulog sa pista. Din si Jesus dito gihaw o gipatay. Before siya gipatay, pantos. Muna ang pista, dako nga pista sa mga Diyo, ang pagpasalamat na sila giluwas sa Ginoo gikan dito sa kaulipnan sa Ehipto. Sa iyang paglabang, muna ang pagsaylo. Kanya, 50 days after this, isaulog another pista sa mga Diyo, mga Pentecostes, ika-5 kaadlaw gikan sa pista sa Passover o pagsaylo. Kaning mga Diyo, kanila 13-year-old ngadto pataas obliged sila diha sa pagtambong sa piyesta. Matag piyesta sa mga Hudiyo, tanan ng mga kanang citizens o mga Hudiyo mismo, ethnic group sa Hudiyo nga kinahanglan muli sa Jerusalem, tanan bisag asa tibok sa kalibutan, manguli sila kay loyal man sila silang region Judaismo. Manguli silang tanan kini mga Hudiyo. O ito na naikastorya na ako nga usa ka Hudiyo dito na negosyo niya sa Robinson Galleria. Kanya sa istorya kami nga panahon sa kanabang pag-atake sa mga palibot nga Arab countries sa Israel, sila gi-recall, tawag sila. So automatic sila moadto sa kanabang Israel aron pagtabang, pag-ugment sa mga pwersa o sundalo sa Israel. Tanan ng Hudiyo nga nasa tibok kalibutan, they are obliged to defend their country. So sama gyapon sa pista nga obligado ang tanan nga mauli aron pagsaulog nini mong pista kay dako ang kasulugan kining Passover. Umana na 50 days after mo na ang Pentecostes. Muna ang pagsaulog sa pagpasalamat sa Ginoo sa mga bunga sa ilang kahago sa mga prutas o pagpanguma. Muna ngayon sa ilang pasalamat nga kining pagpasalamat nga blessing sa Ginoo alang kanila o ang ilang paghago nining moong pagtanom. So ang encounter between the blessing sa Ginoo o sa kahago sa tao muna ang ilang isaulog. Wala may bunga sa imong pagpaningkamot kung dili sa kamaghago na ang blessing sa Ginoo o sa ilang gisaulog kini ang pagpasalamat o ilang kahago nga miduyon sila sa kabuton sa Dios. Amo na ang kahago panalangin nag-abot. Dakong apista gihapon kini muna ang tanan nga mga tao, ang mga Israel, ang mga Hudiyo o ang mga dili Hudiyo nga nakabig nila muna miadto ni ana nga mao piyesta muna nga ni anang tumura usab nga mao ang mga tinun-an nga kanabang they were possessed not by the devil but by the Holy Spirit. Muna lain man pinulungan sa tibok kalibutan dala nila muna siguro dugay na sa dito nagpuyo sa kanang dito sa Babylonia
dito na sila ganahan ng puyo kay nakabut ang sila business o yuta siguro mga properties nila, dito na sila ganahan. Nanguli sila lamang panahon sa pista, kung lain-lain ang dala nilang masultihan ng mga tao, apan ang kanang ilang saksihan sa mga piyesta, sa ilang pagkabutiha, nga ang mga tinunan namulong sa laing pinulungan according to the language na they are using. So, kung tingala sila, nga di ba, Tagalria, mga gahi, mga dila, di mga Tagalria, ilan pa ang Tagalria, kay ay sultihan, gahi. Unya, kung sa may ilang isang giyaw-yaw, matod pa sa pagbasa, ang mga kahibulungang buhat sa Diyos. Nagtapog sila, nagsultig lang pinulungan, ang ilang isangyaw, ang kahibulungang buhat sa Diyos. So, kung yung kahibulungang buhat sa Diyos, katong pagkatao ni Jesus hangtod sa kamatayon, hangtod sa pagkawanhaw, ang mga milagro ng buhat, mga kahibulungang buhat sa Diyos. Wala sila magtapok o magyayaw, magsulti, magchismis o magmarites, dili. Kundi ang pagsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Diyos. Ang muna ang ilang sulti. Kunya, muna nga ang kining Pentecost Sunday sa atong simbahan nga mga gikan sa pagkabanhaw kung ang Ascension 40 days after the Easter, ang Pentecost Sunday is 50 days after sa resurrection. The second, the third glorious mystery and the descent of the Holy Spirit, kamo ang kunsad Espiritu Santo ngadto sa matinunan busa ng gabi diha sa Ebanghelyo nato gabi sa pagkabanhaw ni Jesus sa trangkado nga pultahan ngit-ngit ang palibot surod diha sa ilang binyo ko sa meeting nga mao nga mitungha si Jesus kung sa may una niya nga kanabang iyang mensahe kuman sa pagkabanhaw ang kalinaw manaa kaninyo ang kalinaw muna siya ang antidote sa ilang mga pagbati nga sila dominated by the feeling of fear, worries, and shame. Ano, hadlok sila sa kalaguan sa mga diyo, kaya tingagdakpon sila sama sa ilang magtutudlo. Ikaduha, nakabalaka sila, hadlok o kabalaka, nagsagol ang mga pagbati, busa, rangkado. Kung kita makasala, in our experience, kung kita makasala, kita maglakaw, manirado ta. Kita pakitag tao, kinakasala man ta. Kung sa mga feeling sa mga tinunan, nila nakaamgo sila silang sala nga nagpasalig sila sa Ginoo nga sila uban bisag asa pa, bisag sa kamatayon. Apa panahon sa pagpanglutos, idakop si Jesus sila nagpaantaw lamang. They are apostles o disciples from a distance. Sama kanato gyapon panahon sa ato mga kalisdanan sa kinabuhi di ta maka-witness musaksi sa katuuran unya palayo ta panahon nga kita kabigon sa panuway sa mga attraction sa kinabuhi palayo ta sa atong pagtuo kay mo dawat kita ni mga tentasyon ingon na sa atong kinabuhi muna nga ang kalinaw, ang mensahe ni Jesus. O tungod kay, saan malinaw niya, marami sa batay, una, they're empowered. Ang tagaan silang otoridad, gahom nga sila ang mupadayon sa buhat o misyon sa kaluwasan ng isugda ni Kristo, igintrigo ni Jesus kadto sa mga tinunan o sa mga apostoles ang iyang misyon sa kaluwasan. Padayon simbahan karon. Kunya diha nga manana sao man pagpadayon pagbuhat unsao man nila pagpadayon diha sa misyon ni Kristo tagaan sila kinabuhi mura iyang gihuypan ni Jesus ang iyang matinunan ug sila nabuhi gikan sa ilang kanang ilang padukon sa ilang kanang mabalak-on ilang pagkamaulawon nabuhi sila tungod kay gibugahan ni Jesus sila sa ginhawa o Espiritu Santo. Kunya mo nang masugon sila. Human ini
sila nasugod sila sa ilang mga misyon. Uban dito sa Samaria, uban dito sa Espanya, sa India, o sa tanang napit sa kalibutan, kutob sa ilang maabtan, o dito ilang nadawat ang corona sa kamatayon nga madugoon, martyrdom. Tungod kay bisan pa sa ilang mga kalisdanan, bisan pa sa ilang mga kakuyaw, ilang pagkaantuan, apan nagpadayon kini mga tinun-an nga apostoles diha sa pagsangyaw sa kanang kahibulungang buhat sa Dios, ang kaluwasan. Una nga dito sila gipamatay tungod sa ilang pagbarog sa pagtuo. Ang Pentecost nga pagsaulog, Pentecostes, nagdala o kahiusahan sa katilingban. Lain-lain ang mga gasa na natong tanan, nakapahiusa kanila ang gasa sa gugma. Nakahagit kanato nga mahimong instrumento sa panag-iusa. Ang solemnidad sa Pentecostes, atong isaulog, magpahinumdum kanato nga nakabot lamang nato ang kahiusahan sa Kristohanong katilingban. Kung kita makaila sa atong igsuon nga sila atong kapamilya, sila atong kapuso, labi na sa panahon sa panginahanglan, ang pagluyog o pagtabang nila sa panahon sa kalisdanan. Kaduha, punto, nga mao nga ang mensahe sa kalinaw. Unsa man nato sa pagkinabuhing malinawon, taliwala sa mga kahadlok kagubot, sa kasatian sa mga tinun-an, mga apostoles, ang Ginoo nagpakita kanila, murag nagpahinumdum kanato ang gasa sa kalinaw, masinati lamang nato kung ang Dios mo'y sentro sa atong kinabuhi, aron kita malinawon. Kinahanglan alahom ang atong pagilambigit o relasyon sa Ginoo. Kay kini nagpasabot nga unta, matagaan nato dakong luna ang nabanhang Ginoo sa atong kasing-kasing busa ang iyang kinabuhi o pagtulunan mamahimong giya sa atong adlaw-adlaw nga panginabuhi o mga buhaton. Giyahan kita sa Espiritu Santo sa atong mga desisyon nga paghahimuon. Muna siya ang kalinaw. Matod pa sa usa ka santos nga ibabaw sa dagat kanabang mawod siya tapsit kanang murag turbulence na diha, pero ilaw nini na malinawon sa ilawom sa dagat. Sa ibabaw, dagkong mga balod, nagpungasi ang mga balod, pero sa ilawom sa dagat, malinawon. Sabot niya nga taliwala sa atong kasatian, sa kagubot o problema nga atong nasinati, pero kung doon kita pagsaling sa Ginoo, kung doon ang atong relasyon sa Ginoo, ang atong kasing-kasing kalma, malinawon sa pagkatubang sa mga hagit sa panahon. Muna ang kinabuhi sa mga tinun-an, sa mga apostoles nga taliwala sa persecution, papanglutos kanila, mga problema nga naagian naa sa ilang kinadban, ang kalinaw nga makapadayon sila bisan pa man sa kagubot sa ilang nasinati sa kinabuhi. Muna nga ang kalinaw, mga sugad sa kasing-kasing tungod ng Kristo nga atong uban, atong kinabuhi, kauban sa kinabuhi. Pusa, katulong nga punto, kining papel sa Espiritu Santo, magiparlani sa limaan, uban siya kanato, uban siya sa mga tinun-an, muna sa mga buhat, sa mga apostoles, padayon ang ilang buhat, bisan pa man sa mga pagpanghulga kanila, diya sa pag-persecute kanila, kay naaman ang Espiritu Santo, ang pagpalipod, naghatag kaisog, naghatag o paglaom kanila. Kanato, we should recognize the presence of the Holy Spirit in our lives. Sa panahon, sa bunyag, kita nakadawat ini o sa konfirma atong dawat ang tumanan sa Espiritu Santo. Kita ligon nagatuo kang Isus. Nga, timan ay matag-adlaw, adlaw pa ng atong mga problema, mga sinati, pero remember also the gifts that we have. Ang mga gasa nga itong angkon, pagtimaan ng Espiritu Santo, anaa, kanato, kay Jesus, uban kanato, pinaagi niyang iyang ipadala ang Espiritu Santo aron maghiya, magligon, kanato sa atong kinabuhi.